Mugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Idabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Bogs, 30 years old. Taga Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakinan nga akong napalit. Pero wa nako ang sakinan. Aron niyo yung sabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Sama na sigihan ni mong tanaw di sa Facebook dong. Ay, nangita akong mga sikanhan nga sakinan dayo eh. Basin dayo, may mauyunan ta. O sige. Na kong na ang kay makitaan ha. Kaya ron na tuon dayo na to. Tindot yung sakinan na. Ako rin chatan bi. Makisabot ko nga matanaw ko sa sakinan sa personal para ma-check yun na ako kung okay pa ba. Julia, kumusta man? Okay pa ba? Okay pa jud kayo, boss. Unsa rin tuod ang rason nimo, boss, nga nung ibaligya ni nimo? Kay dili naman ko mo drive. Tiguang nabaya ko niya medyo luya na. O nahibaw sa ko nga mao ni usa sa awayan sa akong mga anak kung mawa ko. Mao mas maayo pag ibaligya na lang ni nako daan. Imong pangalan nakarehistro ani, boss? Oo. O kung mo dayon kag palit ini akong i-transfer sa imong pangan ang rehistro ini. Sige, boss. Kuhaon ko ni. Nagdaan sa kong cash daan. Sige. Okay na nimo kung balik ko lang unya nimo sunod adlaw. Ako sani nga ipakarwas og lihok kung dahil nako ang imong rehistro. O ginigbalik nimo, magpinirmahay ta. Sige, boss. Unya, salamat kay ha. Unya naman ka mo'y kipangpirmahan. Wa pa. Balikon to nako. Unsa? Unya gi-full na nimo og hatag ang bayad? Oo, kay maunhan niya ko. Lisod na. Mas maayo nang maniguro ta. Unyag na ato'y binuang? Dili na to makahimog binuang eh. Tiguang na to niya. Hinay pa jud kayo. Hoy, Bogs, siguro alang yun na ha. Kay dako ba ang kantidad nga kwarta nga imong gipagawas? Naman mo tubag si Boss Rodrigo? Ay, ako na lang kahangad tuon siyang bahay. Oh, wala. Naaday haya sa ila. Uy, tay pa. Karang naastar puling.
Siya mo na? Oh, patay na si Boss Rodrigo? Recorded by X Thunder Gaming. Patay na ang seller sa sakyanan sa akong pag-abot. Ug ang nakalisod, wala ba laing tao nga kasabot na ako, gawas niya. Mong ako na lang ipangita kung si Kinsa iyang pamilya, ug may akong sabuton bahin sa sakyanan nga akong gibayran. Unya, Di man nabaligya ang sakyanan. unsa? Pero nagkasabot naman mi ni Papa nimo sa wa pa siya mamatay, ma'am. Ug nakabayad na pud ko niya. Unya, hain man ng inyong kasulatan. Imposible kayo nga mobayad ka o nga wa mo'y kasulatan. Nibayad na ko, ma'am, ug matod bagod niya nga balik ko na lang nako ang kasulatan para akong pirmahan. Pero nahibong na malanggod ko nga wa na nako siya makontak. Ug maudi ay patay na rin siya. Kung wa kay ikapakita, sir, no. Di gyud na mo ihatag nimo ang sakyanan. Kay wa may planong ibaligya ning sakyanang papa, oy. Unsa? Mao na akong giingon nimo. Kumpiyansa magud kaayo ka. Wag ko magdahong nga mo kalit na siya kamatay day oy. Kung dili gid nila ihatag ang sakyanan, kuhaan na lang tong kwarta nga imong gibayad. Unsa may ihatag namo nimo? Nga wa man may mahibaw kung asang kwartang papa. Ang saon man eh. Dili na ako makuha ang sikinan unya, dili pa jud ako makuha ang kwarta nga gibayad ako ni Papa ninyo. Wa sad ka ebidensya, sir, nga nibayad na ka ni papa. Pasensya ni kaayo. Pero maniguro lang sad mi, oy. Daghan na ba kayong mangingilad ng panahon na? Wa ako mangila din niyo, ma'am. Dako tong nga kantidad. Aw. Kung dili ninyo ihatag na ako ang kwarta o ang sikinan, dili ta gyud mo undangan. Maningil jud ko ninyo bahala og samukan mo. Bogs! Bogs! Ginoo ko. Tanaw ra gud niya sa Facebook. Unsa man na? Gipost man ka nga mangingilad kuno ka. Beware kuno sa mga tao nga parihas nimo. Unya gibutang pag yun ang imong naong. Unsa? Kinsa may nagpost ana? Ambi ko na be. Ah. Oh. Uy. Ang anak pa ni Boss Rodrigo. Ako na gani mao dihado. Ako pa di mao gipost o gipakawawan sa Facebook. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa ko noy kalibutan ang pamilya ni Boss Rodrigo nga gibaligya ang sakyanan. Og wa sila plano nga ihatag nako, gawa ko ebidensya nga napalit ni nako. Pero may previous mi nga konvo nga interesado ko sa sakyanan. Pero ang tibuok na mo ang kasabutan kay verbal ra tungod sa kalit niyang kamatayon. Unsa kay maayong paagi para makuha nako ang sakyanan? Ikaduhang pangutana. Cash ang pagbayad nako sa kwarta. Mangwa ko ikapakita nga transaksyon namo ni Boss Rodrigo. Og dili gihapon sila motuo nga nibayad nako. May chance ka ha, nga makuha na kong balik ang kwarta. Unsa kahay legal nga aksyon nga pwede na akong buhaton para makuha to na akong balik? Ikatulong pangutana. Wa na ko sila undangig paningil. Og ako na noon may gipost nila sa Facebook nga mangingilad kuno ko. Og naa pa gyud akong naong. Apil na ba na siya sa cyber libel nga kaso? Ikaupat o katapusang pangutana. Kung posible man nga makuha na ako ang sakyanan, pwede ba na akong matransfer sa akong panghan ang rehistro sa sakyanan? Nga patay naman ang tag-iya ani? Palihog, tabangig tambagi ko, ini ang akong suliran, Bogs. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Akong tingog karong adlaw ang inyong madungog sa kahanginan mga suking tigpaminaw. Kumusta man mo? Mao na mga legal nga mga pangutana o mga problema, no? Attorney Elaine Bathan gyud na ang mutubag inyong mga questions o mga suliran, mga problema, kabahin sa mga dokumento, legal mga proseso, pamaagi ug unsa nang mga dokumento nga kuwang nagka-problema, need na to kinghanlan no nga malamdagan sa mga punto legal, no? Ug kaalam sa balaod. Pwede gid ninyo ipadala sa suliran _
@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga sukintig paminaw? Uy guys, allow me lang gyud no nga i-congratulate ang ning top 6 sa 2025 bar examination. No, nagpuyo ron ni siya sa Minglanilla kung asa Hosenian pod ang ato ang mayor kasi Mayor Rajiv Enad og lumad nga taga Daan Bantayan sa Nisia didto sa norte. Si Attorney Joey L. Ompad ug ang tanan namong mga estudyante sa University of San Jose Recoleto School of Law nga ning pasar sa 2025 bar examination. Dakong kalipay, dakong garbo, dili lang sa San Jose, but sa tibuok, no? Sugbo, tibuok Cebu. Kay si Attorney Joey is the only law student from Cebu nga ning top, no? Sa 2025 bar examination. Naapoy ni top, guys, pero sa Manila to siya, no? Ning graduate. But for all the law schools here, USJR lang ang nakaproduce. Og top 6 sa bar examination. But congratulations also to all the other law schools in Cebu, no? Nga nakaproduce og mga bag-ong mga abogado for this year. Of course, dili man yun ni 100% ang results nato sa bar examination, no? I know nga naasad yun nga wa pa nahatagan sa higayon ug sa opportunity ug sa siguro grasya nga maswertihan nga mupasar sa bar examination. Dili man gud ni tiaw ang bar exam, dili gud pud ingon anak ka sayon. Attorney Banyok mo agree gyud na siya ani kay di pud tulalim iyang giagian katong nagskwela pa sad siya og abogasya og nag-review. USJR po ni nag-review si Attorney Rufil ipay kay ko ani niya dugay naman namong kaila, no? Unya pag-take pud niya sa bar exam lain-lain gid og giagian, dili gud pod he will agree with me nga dili ingon anak kasayon busa og ugaling naay mga naminaw diri nga ning take atong 2025 nga bar or even the previous bar ug kung ugaling naamoy anak parinti minahal sa kinabuhi nga wa pa maswirtihan sa bar examination, please lang di gyud na magpasabot or wa gyud na magpasabot nga dili para inyo ang bar exam. Wa pud na mag-ingon nga bugo mo di mo kamao sus in town, uy nahuman gud muglo ngano gud mo ingon mo di mo kamao dili na para inyo. Di pa lang ka ang panahon. Ang importante sama ra gyud sa kinabuhi ug sama sa ako nga ginaingon ninyo matag programa nato guys na ang importante ini kadapa mamapha mo bangon magpagwapa magpagwapo mo padayon. It is not the end of the road. Katong sa interview nato, ako yung giingon, this does not mean failure. Dili ni failure. It is just delayed success. Di pa lang, wa pa lang, pero maabot ang panahon, ihatag yun na. Daghan kog kaila, daghan kog estudyante nga kapila ni take sa bar, no? In fact, di ni namo siya student before years ago, dili na ko isulti ang pangan. Sus sa tinud-anay lang, believe ko kay di man gyud mo undang, di siya kapasaron, review na pod, refresher na pod, take na pod murang walo siya ni take sa bar. Imagine na pila na katuig imuhang gigahin pag refresher usa ka tuig matag pakyas nimo take man kadayon ana sa una. Pero this time around guys, lahi gyud ni take siya, wa gyud siya nawagtangag paglaom, ni pasar gyud siya ultimately, no? He worked from the BFP. Naasad ko estudyante karon sa una, he graduated way back in 2009 I think, no? And PWD pa ni siya. And wa gyud mo undang, no, taga South si Jessie Lito Martinito. Iya gyud ning gipadayon ang iyahang pangandoy kay pangandoy pud ni siyang mamang nimpanaw na wa mo undang, wa ma-discourage ni pasar karon. Usa siya sa mga empleyado ni board member Lawrence Lagon, no, karon. So these are clear stories of struggle, of perseverance, of faith, of hope, of not giving up on your dreams, no? Padayon lang yun. And again, hinaut unta nga katong mga ning pasar, gamiton unta ninyo inyong kaalam sa balaod para sa pagtabang sa mga tao nga nagkinahanglan. Those who have less in life should have more of the law. Okay? And ato ang letter sender, legal man ta karon, tawgon nato sa pangan nga si Bogs. Si Bogs gipadani niya sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. 30 years old, taga Lapu-Lapu,
naa ni siya'y sakyanan nya murag nagka-problema man ni, actually wala nagali niya no in his possession ang kaning sakyanan. So mao ni ang iyahang mga pangutana guys no base sa ato ang drama nga napaminaw kaganina. Okay? Ang iyahang pangutana wala kunoy kalibutan ang pamilya ni Sir Rodrigo katong nagbaligya sa sakyanan no nga gibaligya na ang sakyanan ug wa sila'y plano nga ihatag kuno sa iyaha kay wala na siya ebidensya nga napalit na niya ang sakyanan. Pero naa sila'y previous conversations nga nag-ingon nga interesado siya mo palit sa sakyanan. Pero ang tibuok nilang kasabutan kay verbal tungod kay kalit man siya namatay. Unsa kay maayo paagi para makuha niya ang sakyanan matay. Muning panahon na gyud mo ingon ko ug unsa ka importante ang kaning mga papilis ug mga dokumento nga kinahanglan isuwat nato ug pirmahan nato kung naatay mga kasabutan labi na kung nag-involve ni siya og kwarta sama sa pagpalit or pagbaligya natong mga kabtangan like mga sakyanan. Kay unsa may ebidensya nato no kung mo part ways na tas atong kwarta unya wa tay kamatuoran maski acknowledgement receipt man lang para mo pamatuod nga nadawat ang kwarta. Now akong gi-review ang iyahang suwat wa manggod diri nakabutang giunsa pag-send no ug naabay maski bank transfer man lang para pamatuod na nga para pagpamatuod nga nadawat niya ang kwarta kay sa drama murag nag-exchange man to sila kwarta lang no maski bank transfer lang or kana GCash nga resibo yan na send sa iyahang account para pagpamatuod no nga nakapasend gud kag kwarta para at least ug di man kay nila ibaligya mabawi man lang nimo kay naman kay proof nga nakahatag kag kwarta didto. Lisod gyud kaayo unless we have documents to show proof of payment, anything to show nga nay nakadawat kinsay kaila kay iyang ikaduhang pangutana mao man ni cash kuno ang iyahang pagbayad no kwarta iyang gihatag mo nang wa siya ikapakitang transaksyon nilang Sir Rodrigo anhing og dili gihapon sila mutuo nga nibayad kuno siya may chance kaha nga makuha niya balik ang kwarta unsa kay legal nga action nga pwede niyang buhaton para makuha niya og balik kani anisay na lang gyud ni no kung naabay testigo naa ba kay kauban or naa ba say kauban pagdawat no sa maong kwarta para magpamatuod nga maulagi na bayra na. Sumurag medyo lisod kaayo kung dili gyud ni nato mahatagan og ebidensya og dokumento makapamatuod nga nakadawat siya kwarta. No, but we have to find proof or at least testimony naman lang siguro para natay gamay hope of being able to recover either the property or the money. Ikatulong pangutana, wala na ako sila undangi og paningil ug ako na hinuon maoy gi-post nila sa Facebook nga mangingilad kuno og naa pagyud akong naong. Apil ba na siya sa cyber libel nga kaso? Yes, may pagmukihan na lang ka nila kay gipakauwawan man kanila and this is libelous no kung gidaot nila ang imuhang pagkatao gipasanginlan ka no og mga butang nga di mao dili sakto may pag-ikihan na lang ninimo sila basin pa aning pamaagi ha mapugos sila og settle og sit down no kay dinhi man gyud na nag-stem ang issue so ayin na lang kuno ikihanig cyber libel be ikaupat og katapusang pangutana kung posible nga makuha kuno niya ang sakyanan or dili manggani ang kwarta pwede ba kuno niyang matransfer sa iyang pangan ang rehistro sa sakyanan nga patay naman ang first owner ani. Now kung pananglitan ang sakyanan imong makuha it means to say ilang gi-acknowledge nga gibaligya na wa naman ang ilang papa to executed deed of sale kay kwarta raman to inyong gi-exchange pwede nga sila na lang as heirs ang mopirma sa deed of absolute sale nga kay sila naman ang nahimong tagtungod the moment nga namatay ang ilahang papa. Ila na lang ibaligya nimo na lang paliton nila through a deed of sale no kanang dokumento kay mao man gyud unta to good unta bogs ang sakto nga gibuhat ninyo atong panahon nga nag-exchange mo sa kwarta. Mag-remind gyud ko sa mga tao di man gani ang kwarta paano nagbalik no if not then ang sakyanan ma-execute sila deed of absolute sale. Balik gyud balikon gyud ni nako guys in town ayaw lagig palit og anything no
yuta, sakyanan, alahas, basta shares of stock, maski unsag yun, ug why ebidensya, ug why dokumento. Because sometimes if it's not in writing, it did not happen. Muna laingon, if it's not on Instagram, if it's not on Facebook, it did not happen. Agoy, parihara yun na. Pwede yun na nilang inon. Mo nga nilang, it did not happen. Kaya wa man sila kanang wa man may dokumento magpamatuod. And of course, ang atong basihan ana na lang kung kang kinsa nga nakarehistro. No, so sa agi kitag saktong proseso, the moment mo palita, maski pag best friend, maski pag ninong, maski pag igsuon, maski pag igagaw. Di gyud pwede guys, ha? Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathanog, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.